Ang akong lolo mga kaigsunan, katong akong lolo nga pastor, magwali to siya. Laminag ka ng ilubong, iyag yun ang iorientaan. You can cry, pahilako na niya. But don't cry too long. Kaya nga naman, ingon pa siya, kay magsigi kag hilas, di mabuhi. Kung papa, kung gingnan pagkamatay pa, hila karong si Manona, huta, pero after this week, kay nag-ampo naman ta, tama naghila, kay kung ikaw na po'y magsakit, partang sakitan, yun na, delikado na. Ang kamatayon mga kaigsunan sa usa ka tawo is the most separation that you will never return. Mao ni siya ang panagbuwag nga dili na nimo pwedeng balikon. Busaon sa may angay natong himuon. Sa buhi pa ka, kadtong mga butang nga nagplano nimong isulti sa usa ka tawo nga mamatay, kanang imong gidungtan, kanang imong ikasukan, kay ini kamatay dito naman ta mangayo pasaylo ayaw. Kay kining kamatayon mga igala, mga kaigsunan, mauni siya ang panagbulag nga dili na gyud pwedeng balikan. Mas may parang magbuwag mo sa uyab kay magkita sa mall, mahay. Okay na. Makahinumdum pa ka. Kung nagkanta bitaw nga, muling ibalik ang tamis. Sumpayin ninyo. Ng lansunis. Kaya ting harvest man ron. Oh. Diba? Pero kining tao, motong ako, 3 years ago, my mother died. Matay kong inahan. Ate. Pagkamatay sa kong inahan, ingon pa sa ako ang usa ka psychologist friend. Ingon pa siya, I don't know if it was true, tinuod ba to or dili. Ang iyang ingon, kining mga taong kusog mo hilag sa patay, naagyon ni butang nga wa gihimo niya sa wa pa na namatay ng tawhana. Basig mo na kasulting, I love you. O nagagabi gilag, pasaylo ako. O tanawa na. Dito pa niya gibuhos nga namatay na. Pero katong buhay pa. Pagkita pa lang, tagmamatay. Kung kinamatay, pasagilo ako. Naday kay gihimo. Oh, namatay akong mama 3 years ago. Potong wa kayo'y bugat sa akong kasing-kasing kay samtang buhay pa akong mama, akong gibuhos ang tanan nga ang akong mama mo yang upa. Nalipay ko karon nga nasubo, nalipay ko nga kasagaran sa akong listener pasansit na. Tiguwang na ba? Wa kayo yung mga batanon, kaya kung nata na to yung mga batanon, na ako yung sultian. Love your parents before they die. No one will live in this world. Nag-uban na ning kamot. Diha sa kong district road na namatay. Ang iyang edad 99. Kabalo mo kanusa sa mag-birthday, subuhan. Nya, og maabot og 100, pilay makwan. Lain ning Pinoy. Sa Amerika, di binana. Among patiguangon ang among mga lolo kay para makauban. Lain sa Pinoy. Nay, paningkamot na yan, kaya na 100,000. Itaw na mama, di mo magkonsumo. Di ba? Dahil magkatawa ka na, itaw, mag-jog-jog na kuman. Nay, tingkamot akin. Makadawad dito ko na rin taon, maniguang ta, di na ba taga nagkwarta. Kaya si nanay, huwag taganti ka 1 million na in exchange sa imong panglawas, musugot ka. Dili no? Pahalag, musudan lang tag-gitook. Kung mo nang sudan nga gitook, ang ginamos, tungtungan ok-ok. At least malipayon ta. Kaya kung mas malipay ko tay, nga magsigi kong jogging, nga akong gikaon, ukra nay. Kaysa mo yung tagaan ka 1 million, pero naglubog ka. Kaganiha, samtang nagbiyahe mi, naiusa ka radio station. Ang saglit itong ipaminawan gani-gani, radio station. Ingon pa siya, nalipay dyo ko nga pobre ko. Nalipay ba mo nga pobre mo? Wala nang yamid mga uban. Yung kamot pag yun mo. Ha? So, buntag gabi, trabaho. Ha? Bungal yun. Yun siya, nalipay dyo ko nga pobre ko. Kay kung nadato pa ko ron, tanan na kung gusto, akong kanon. Mukaon ko anit, kaon. Mukaon ko anit, kaon. Pag abot sa panahon, kansin ako. Kay ang gusto na kong kaunon, di na pwede. Pero ni ay pobre. Ay, nga ba siya? Hawag ko karon. Nag-edad na kong 50, ug mukaong kong makaruni nga daghan, di ko mabalaka. Kay sa unang pobre ko, wa man ko kakaon.
Pero kining dato nga pinamisal na, ano ba kaon? Pag-abot og 40. Mao man ang gingon nga life begins at 40 kay diha naman mo gawas ang inyong very good, very bad. Usahay mahaplasan, mahuwasan. Pero way haplas, tikalbong, tikangkang, sa kasakit, diri, halos tanan, labi nagbuabot din ang sakit. Kanang ulo ni mo magsikit, sakit adlaw-adlaw, pagbantay mo, patsikap yun mo. Ayaw sa doktor, inyong pitaka, nanawa di mo may kwarta. Maka-high blood mo lang may kwarta. Sabi ko nga nagpitaka, wala, suro katong doon. Huh? Life in this world will just pass but once. Samtang buhi, pakita, mga kaigsunan, mga igala, himua ang mga butang na gusto ni mong imuon, samtang siya buhi pa. Pilay edad na ni ate? Maguns ni ate Aileen, pilay edad? 50? 54. Grabe no? Nana lang tanay mga 46, 100,000. 46 years akong ginan ko, papaning kamot. Ambot sa tuwa, pili nag-edad na to din eh. Muabot siguro tag sa gatos. Wala na siguro. Hindi na takailang sa kalibo ba? Oh, wala na. Kay kining kinabuhi nga atong gi-enjoy karon mga kaigsunan. Ingon pa ni Rico Puno. Kailan mo Rico Puno? Kisa na si Rico Puno? Katong singer nga Puno. Punong tingog. Kisa na si Rico Puno gani? Unsay mga kanta ni Rico Puno? Ang sagay itong mga kanta ni Rico Puno? Katong balay ko sa langit, nata? Murag man kay ko puno ni mo. Nan siya magkanta. Oh, usa gingon niya. When I was still young, katunog 15 yang sikata. I can eat everything and I can get everything I want. Kung sa akong gusto, akong makuha na, grabe. Pero karon, bisag unsay gusto nimong ihatag niya, ingon pa siya, before akong makuha, karon mas daghan kong baliban kaysa sa pagdawat. Tagaan daw siya katong red ribbon nga cake. Biasa konsap, pero papilio ni mo kwa, wala mo ka. Kini nga itong kinabuhi din is kilibutan, nindot kayo. Itong mga word, your memory will always be kept deep in our hearts, to love, cherish, and never forgotten. Di mo yun nato ni malimtan ang atong mga minahal sa kinabuhi, mga kaigsunan. Mga wala ni sila, pero dili nato malimtan ang ilang mga maing binuhatan. Muna na usa ka organisasyon nga ningon siya, do good in all times. Paghimo og maayo sa tanang panahon. Kay kining atong paghimo og maayo, inigbalik sa Ginoo ang iyang irison, kini ra gyud atong mga unahunang dautan. Oh. Itong nagdumot ka sa imong giutangan, nga 5,000 lang niya, 5 years na wapang bayaran. Mahigh blood ka. Oh, na sa Facebook karon, labaw na karon sa social media, kining mangungutang og nangutang, enjoy kayo dito sa Facebook. Maglalis na sila. Kay mo post mo dito ngutang, oy, paramdam po ka diya. Reply po dito nangutang, o nagparamdam na ko. Naglalis dito sa comment section. Kay karon panahon na, grabe, ang social media, makita nimo ngandungan nini ngadto diri magkalilisan. Pero kining atong mga maayong binuhatan mga kaigsunan. That is why naman akong asawa din I keep doing good because I don't know when. Imagine mo 54 still young. Katang bata pa. Makita gyud nimo ang kabata. O nang gingon nga healthy kayo pero yung mapaha. May kaliwat nila ni Ate Mimi. Kung pagtawag ni Agaw, iyan ko na, sige, ato na nga tuon. Kaya tuloy, dito sa kong district na po namatay. Kaya 99 man to, hugma po po, muwalin po po dito. Do good. Higugma kamong na yung mga asawa, higugma inyong bana. Kamong na yung mga bana, higugma yung asawa inyo, higugma yung mga kabataan. Because we don't know when will be the time na kita ibutang usab aning tarpulin. Dora mo yung kidelikado aning tarpulin. Either mag-birthday ka, aside and kwan, or either matay na ka. Muna ka mo, ako itambang ninyo, kada picture ninyo, kada ditong nag-reunion mo, ismile din mo. Kaya sige, mugmugot. Hindi mamatay mo, may butang din Atong sumukay ka. Huwag numisita na to rin Pagsulod pa lang dan. Murag naningil lang po sa patay. Ating nangina.
nangako ka na matingala na siya. Pastor, sige na magkagngisi. Ingisi nyo ka. Kaya wa magkakabalo. The smile nga atong gibilin, ay no, si ate, dagan ganit siyang memories nga gibilin dinhi sa atua mga kaigsunan. Yang nga sayang today, I want to tell you frankly, straight to the point, I keep doing good, not because God is good unto me only, but it is because akong giihap ang akong kinabuhi, bubo na lang. Oh, may nisikat karon sa Facebook, katong bayot nga bata. Nisikat ba ito, nag 1 million to yung kwan, ingon pa siya. Alam nyo ba kung paano daw mukatawa ng mga dato? Kablo mo sa mukatawa ng dato? Mga nara daw. Dato man. Bililhon man nagkatawa. Pero pagkatawaan yung pobre. Buak ka ng balay. Why, pakilang dako kay ngaab. Kung sasakit po, lahi po ng dato o pobre. Pagpa-check up ng dato, daghan na gani kayo nagbutoy-butoy. Mayroon na you have food allergies. Pa-check up ang pobre, layo pa lang. Kagid na, Brad, kagid. Kagid na. Kagid na. Klaro na. Di na matambalan, kagid na. Abot dito, na mo gana. Uy! Ingon na yun kay dato man. Uy, you have ringworm. Ringworm. Tambalan mga medisina. Pero katong pobre, buni. Tao, dagkong buni, hashtag lahiya na yun. Ang dato, pag mukirig-kirig ang dato. Muna ko, sisure ang ngalan na. Sisure. Dato man. Pero pobre, patol. Kabuang na patol. Oy. There are different ways nga pwede natong makita ang atong pagkamaayos o sa katao. Gani si Jesus Christ, mga kaigsunan, sa iyang pagpanginabuhi din sa kalibutan, He never wasted His 33 years. Mumito lang, hangtod karon nagabantay mo. Nganong ma-remember niyo si Jesus? Ay, wag yun naka-remember. Nganong ma-remember na to Jesus? Because of the things He had done for us. First of all, ang una niyang gimo, He died for you. Muna yung ma-remember ni mo. Ikaduha, He suffered for you. O ang pinaka-the best nga gimo ni Jesus nga dili na kumalimtan, ay dutog sa inyo, He was resurrected because of me. Nganong si Kristo gibanaw pa man mga tigsunan, kay para parehas ani, nay namatay, grabe ka bright ni Jesus. Grabe ka bright. Nganong si Jesus Christ, pastor, nga after 3 days na ingon masag mabanaw siya, kay kabalo siya, kung niagi ko sa kamatayon, when I became a man, nagpagkatawo ko ni kalibutan na, nasayod ko, nga human na ko aning panahon na, naapay dagang mga matay, naapil si ate. Kitang tanan nanatay taning sa kamatayon matag usa. O sa pulis pa ni natay unsa. O sige ngalan na kanang head account. Diba? Kanang mga pirata o madagpan ninyo ning tawana ang ulo ani 15 million. Madagpan ni mo nga kriminal ang ulo ani 5 million. Karon kinsay ginapangita karon sa Mindanao, taga 10 million. Alams na. Diba? Pislito na mo din mo liyo. Wala na karon bisikat na po na niya. Naadin diba? Pero kita, kablo mo, pagkatawo ni mo sa tagwangkan, paggawas yun mo sa delivery room, naanatay taning may tungod aning kamatayon. Musugot kag sa dili, besan pagpila na kapud supplement o malunggay imong imnon, tirig yapong kabyuti ay makaya. Kisa gainom ninyo rin food supplement. Man, bantayan ninyo karoon ng libutan. Suwayan, bito na kung inom mga alas 7. Pagka ninduta sa ipik, wako katulog. Hastang ninduta sa ipik, hantog nag-alas 2. Akong gibalikan na nagtindas ko. Tama ang imong gingon. Wak na ko gi-insomnia na ilisdan og pilar. Nanghubag akong mata. Kay kopikod. Kos, manang karon wala na. Ang akong style karon wala butong. Niya tsura kay pataling kopi nga dihay ko katulog kay ang akong lawas wa man maanad og ingon ana nga klase. Pero kadto na may uban nga moinom og kape bisag tagtulo na magiuban sa karon magdapag yun sa balay.
Ikan dire, bit-bit. Ibaon bagong. Ibaon. Suksukan gamay ba? Baon kay para ugma ni. Libre ya mo na kami sa una. Ganahan kami na mamatay kay libre. Libre ang pan, libre ang biskwit, pag-uling ito mama. Isa ko na kasasing ako na kukuhan mo na bantayin ninyo na isasoy sa may loro, mawa ganin eh. Kamu ang salary, di ako. Oh, lahat nga, mamadagana nung maloy ko nga, ako man nag-divide kay isa kasi man nagikan karon dagan matupti, tigawang sa mong panahon, na po yung matay. At least kasi mana natay supply. Oh, ha? Ang kaninuta, magkuha res, kalisan. Oh, yato kinabuhi. Kung nag-iingon nila mga kaigsunan, ay mga tao sa kalibutan, they believe so much of their strength. Pero timanay ha, ako na isulti sa inyong tanan. Life today does not already choose younger, no? Bata karon dito sa unsay breakout karon ma'am sa DOH dengue. Mas talaga nagabatay mga gagmay bata. Sa una wala ang mga bata mo sige mabuhi pa gyud. Sa una ang ubo madapag kalabo. Karon bisan pag imong tabunag kalabo ang yubo. Sa pag imong ilamlam na buwa, di yun madala. Kaya naman, ang kalibutan nga atong gibuyan is delikado na kayo, sumala pa atong nibali nga panahon, mas delikado ang panahon karon mga kaigsunan. Muna nga sa panahon ni Jesus Christ, when He was resurrected, He prepared this kind of death. Kung sa nga klase nga death, this is what we call physical death. Usa ka kamatayon nga kung ikaw ibutang diya sa gipanganlan og lungon, usa ka kamatayon nga imong gugma, imong pagbati, imong kasuko, imong pagdumot, tanan nga imong gibati nga samtang buhi pa ka, kana siya mawala higda. Mo bitaw na nagabantay mo sa patay, usa man tayo sa patay. Magisgot yung tagpatay. Patay may naa dire. O birthday ni birthday, kabantay mo sa patay. Anong i-straight man ang patay? Ayaw mo kabantay. Iyon mo maningog. Pero maglagay ng wala, nagtulog itong laway. Hindi subo na magtulog laway. Masinera obis ba? Oh. Nagabantay mo? Halos makita na itong patay sa Pilipinas. I don't know dito sa Amerika. Kasi may taga-Amerika rin eh. Taga New York. Ako, taga New York man ko. Lagi New York ko. Bago rin ko ni-transfer. New York, Corelia District. Oh, New York. Ito mo dito. Oh. Kabantay mo? Anong i-straight? Why kita kilid? Why gipahapa? Gipa straight. First observation that I have, everything is flat. Madato ka magmapobre when you die, it's flat. Flat lang. Magwapa man kag usay bang sa gwapa na eh? Isulti na eh. Sinanay, oo. Oh, magwapa man kag magwapa, straight. Manang ako sa una, aktor man kag mamatso. Maganiyan, nagbiyahe mi, ingon din ining may mong manag ko na, magka-bright. Ingon drive na ko. Wala niya akong mga anak ron, manira nag-amahan. Ingon akong anak ko, dali, exercise mo doy. Kung ano man ako, nakagtiyan. Grabe, magigo ko siya, magkakita. Oh, flat. Bisan pagtapulan ka, dili, flat. May kwarta kag sa wala, flat. May ATM kag wala, flat. Everything is flat, mga kaigsunan. Sirado imong balay o open house ka, permiti ka na ito imong balay nga crosswind. Labaw pa sa aircon. Nag-cross-kuros ang hangin. Hindi ka matay mo, flat. Mahal ang lungon plus barato ang lungon. Everything is flat. And second, I have discovered, everything is open. Lain pong patay magana tanaw nimo o pa po ko kitag patay nga matanaw iyang cross manabon pa wala you will see His beauty. Yung pinakasakit mga igsuon na itong nabantayan, everything is half. Ika ng barong jangan ulit kung nasuot mo barong ito yung kompleto yung ganito kong amigo. Pastor, ka na bitong hilig, bitong manuot o nagkulang, ka na bitong pantalon, nagisi-gisi. Nangandam na kulang. Gisi-gisi, daga naman, kaya pagkabot ka matay pa, gisian mo ka rin. Wala yun. Oh, barong ni mo, ha? Oh. Everything is flat, everything is open, everything has no cover. It's half.
Una, karong panahon na, you need to give it full. Pila edad ni mo na 82. What do you want in life? Kung sa'yo gusto mo sa imong life na Minyo, napakaiba na I wish magkabana ka. Kaya ba? Pag-ingon siguro na I love you. Di ba? Kung sa'yo gusto ni mo na ha? Kung sa'yo gusto ni mo, sa kinabuhi karon, pila edad mo? 82. O pangutan mo ni mong batanon ron, kaning mga pangidaron, kani, kung sa'yo gusto ni mo, career yun na, eskwela, iPhone, pero pobre iPhone. Hindi mo kapalit ukwan, basta ko tayo karta. Sige. Pero kani, kay bawag yung kuha ni nanay, usaray pangayon ni mo siguro na I don't know. Kung parehas na guno na, kalinaw. Peaceful, okay na ko. Makatulog mo na prinsipyo sa ako ang nanay. Makatulog lang ko, okay na kay ko. Makakaon lang ko, okay na kay ko. Life in this world has nothing to do when you die. Kani nga itong kinabuhi mga kigsunan, inig mga wala na ta, wala na. Our beauty will gone, our hard work will gone, everything will become memories. It will become a memory. Sa dihang ang atong Ginoo mga kigsunan namatay, He leave a good memory. And what is that memory? A memory that until today, 2,000 years ago, kita gihapon ang nagbalik-balik ni ana mga kigsunan. Makahinumdum gihapon ka nga gigugma kas Ginoo. He prepared already this death. Muna nga akong isulti sa panimalay ni Ate Lynn, you have nothing to worry when her life is in the Lord. Ako po ni isulti ninyong tanan. Wala gyud mo'y angay ikabalakas kamatayon kung nasayod ka, nasuod ka sa Ginoo. Pero di ganit suod sa Ginoo, delikado mo. Maura ko na siya sa magtiayon. Nakabantay mo kung siya magkapasiparate sa magtiayon nga nung mga be. Karoon ay nag-viral sa Facebook, luoy kito Nakabantay mo ito, katong nadakpan nga nangalit. Ni-viral to sa Facebook. Nga nadakpan sa bana, hala wa gyud di pasaylo. Soko kay bana ba ginit so diya yun on the spot. Wala bihurot ang isa ka magasin. Wala. Ano lagi ko? Nakita na ko ba? Ako family counselor mapug ko. Dili perfect ang among kaminyon sa kong wife. Wa may kaminyon nga perfecto, pero naay mga kaminyon nga mature. Magkadugay dining magtiayon ug di mo suod, diha na musulod ang kabugnaw. Diha musulod ang kabugnaw. Una nga dapat dikit mo perminti. Mumausap si Ginoo. Di ka angay mahadlok ng kamatay naman. Si Kristo namatay Bernes, gilubong anong Bernes hapon, pagka Sabado nagpahuwi dito sa lubnganan. Pagka Domingo, nganong ang Ginoo nagpagkabanaw mga kigsunan, nganong gibanaw ang Ginoo, preparation na siya nga kinasayo ng Dios nga gikan na ni karon nga ni Rison. Bali atong nag-atras magyud gikan atong panahon na daghan pa nag mga matay. And He is preparing that kind of resurrection to all of us. Amen? Usbo na ko. Walang yun tay angay ikahadlok mga higalag mga kigsunan kung nasayod lang yun ka nga suod mo sa Ginoo. Kanang imong bana, palakawan ng layo. Wag yun kay angay ikahadlok anak kung nasayod ka nga suod lang yun mo sa imong bana. Ikaw nga bana, wapog kay angay ikahadlok ani mong asawa ibili nimo na sa balay. Kay kung nasayod ka nga suod kay mo, wa gyud tawo mo baliktad basta suod ang inyong relasyon. Sulayin ninyo na inyong mga bata nganong wala na sa inyong balay kay na feel sa inyong anak ang inyong balay impierno. O may kasuod sa impierno, pero ma-feel na sa inyong mga anak ang inyong balay langit, wa pay kuan mag-unan nitong uli kay maka-feel na sila nga naa dito ang akong higala. And that is what is happening. Mao pinang nagkitabo karon sa atong kamatayon, sa kamatayon ni Ate Lynn, usa ka dakong ulagway, pagpahinumdum ka natong tanan, nga ang Dios nag-anda mo gusto kadapit, nga sa iyang pagbanhaw karon sa mga tao nga mata diha kang Kristo, usa ka nindot nga reunion ang giandam sa Ginoo. How awis? Pagkanindota sa mga awit kaganihan nga kigsunan aning ako, pila edad na karon? Pila edad na karon may? 34. Ha? 34. O kanina kay asawa dito ni mo ihatag tanan. Kay kanabi to magpa-enroll, ang bana wala man. Adto ko pambugan ganiya, halos tanan nagtapok, nagulat sa anak. Babae, amot asa mga papa.
Nanarbaho guro. Kaya wag yung kakitag papa magpundo di sa eskwela magulat o anak, may blood na. Di man nakakaya. Oh. 34 pero sa akong edad nga 34 wala sa among biyahe love. Hastang daghanan na ko gipang bati. Sa una nga akong perfume, suwin labti. Karon magsud. Walay sa diri manakit nung sa naman eh lawasan ni sa una. Esag mag-basketball ko to. Pesan pagbagdagan-dagan karon kung siya plus ito pambini ang sudlanan pero ang sulod hapla sa kahoy-kahoy kada bitaw sa palengke nagkikita sa palengke may una anak na karon bum bako mo bitaw wow tapok nila waka kita batanon tiguang na nito tanan kanino sa plus kani maliit binan news kay nga naman halos tanan kada oras dunay palatian and you know what makes it so beautiful when Christ will come tanan natong gikabalakan karon kamatayon balatian sakit ug uban pa na ingon ng Dios when I resurrect you sa atong pagbanhaw kaninyo it will be no more wala na amen hasta duta dito di na ka mabalakag magbuwag dito di na ka mabalakag magsakit mga kaigsunan wa na mga kabalaka nga angay panimong maangkon dito mo bito na ingon ng Dios sa Filipos 1 versikulo 21 sa ingon sa Ginoo for me to live is Christ and to die is gain sa atong pagpaningkamot atong yun ang apilan o Ginoo kay kanang imong bana kanang imong asawa di na kabanhaw nimo kanang imong anak di na kabanhaw nimo walay gahom nga bisan kinsa mga tao sa kalibutan nga makabanhaw apan si Kristo lamang mga kaigsunan the life that we have sa atong pagpaningkamot butang gyud na og Kristo kaya ron sa panahon nga kita mo piyong kuyo ra bang sakit ni ate no sa ito yung ngalan? Sa ito yung ngalan sakit natin? Aneurysm. Aneurysm? Kuyo na. Muna gikamatyan ni Isabel Granada. Nga kasagaran ko sa anak, mabatanon ka ng sigig bilar. Kaya kini yun mong utok, ginisinyo, ginisigino nga matulog yun nag-8 hours. Ako apo si Ginoo niya, kaya ito yung daw ito. O bito nang magsakita, una yun mong basulon, ikaw. Anong nag-duty ay man ka? Kusog makamay na mo kasano. Kung doon pa rin pamangatag manako pa. Oh, wala na ni, panos na ni. Nga panos nga, kasano. Kusog kita mukaon o ginamos, marat din, nasakita ka. Everything. Unay ng Diyos. Whatever you will do, for me to live is Christ, and to die is gain. Kani atong kinabuhi na 5 kalitra, hapit ako mo man. Kaya ni bukal naman po ka. Bukal na no? Ready mo na yun, automatic mo na yun. Kaya itong kinabuhi doon ay 5 kalitra. A, B, C, D, E. Dili na tagutob sa A. Kaya kung hot doon itong alphabet, magtanda ka loud. A, after. B, you are born. O, humanaw ka matawo, musugot ka sa dili, padugyo ka sa kamatayon. O, after you are born, ambak tag letter D, you will die. Pastor, na may letter C o letter E. Unsa man na siya? Kung imong kumpleto nimo kinabuhi ani. After you are born, o nanginabuhi na ka. You put Christ, letter C, in your life. Once you put Christ, you will die. Musugot kag sa dili, musimbag kag sa dili, mamatay ka. Muampo kag sa dili, mamatay ka. Muhatag ka sa Ginoo dili, mamatay ka. Wait taong din mamatay oy. Pero naganindot kay kompleto imong letter. After you are born with Christ, you will die. And when you will die, Jesus said, I will extend it to letter E. I will give you eternal life. Amen? Huwag ka nindot. Hinay man, amen? Amen. Kasi di ka na niyo, kinabuhi or kabuhi? Grabe ito'y nagwali dito sa balay-balay. Sino ang mga Ilonggo eh? May mga Ilonggo des, Carmen? May mga damo, pila ka bilog da? Isa lang? Ay, duwa ka mo? Duwa mo ka bilog, gali daw, ay mo mabasakon. Ingon itong pastor, may bustadi na siya. Ang iyang gibibustadian kay Ilonggo. Niya karoon ng kinabuhi o sa Ilonggo kay kabuhi mo na. Kabuhi. Gusto kabusi yung kabuhi. O nga naman na, amot, kayo na ko na makuha ang tunada. Kaya Ilongga ginang usawa ni Halde ni sa Cotabato ya, warrior tanan ni.
Di nakalimot siya, nalipat siya. Kaya nga nga Bible student, Ilonggo. Ara tos tubangan. Di nagsabot na sila. Paghambal ko, sino sa inyo ang magdawas ng kabuhi? Matindog ka to ha? Di hambal, Ilonggo god. Yes, pastor. Ako nagidihatag ang milogo nga kabuhi niya sa atong ngamay. Maginulso lagi tako niya. Ibeng siya. Wali na, Bernes da. Kuy, nakalimot pa ng pastor niya, pastor kay Bisda. Kinsa sa inyo ha ang mudawat sa maong kabuhi. Ingon na siya ha. Mura delikado ning kabuhi. Wa ni na mo masabutan ning kabuhi ni. Ya, Bisaya ko kayo. Kinsa sa inyo ang mudawat sa maong kinakabuhi. Delikado ini. Di yun ni mo among isabutan. Everlasting. Tingala sa wami tindo. Ang maong tao. Ingon siya nga. Nanuwa man kami tindog na nagsabot na mata. Ingon siya nga ang atong gisabutan. Kabuhi, wa ko magkuha na ng kabuhi. Kanang kabuhi, pastor, imo na lang na. Kaya di yung ko mudawat anang everlasting na kabuhi mo. Kaya makapatay na. Kaya bisan siya ng Ilonggo, makaintindi mo siya sa Bisaya. But Jesus said, I will give you eternal life. Pagkanindutan, mga kaisunan. Ini nga itong kinabuhi na nakakaroon, nagingon, ni katawa, karon bihila. Oh. Ang atong kinabuhi, it's just very short. Soon we will be forgotten. Ingon ang usa ka aktor, hapit na katapusan ni. Ingon ang usa ka aktor, Michael Jackson, nagbilin siya. When I was still the greatest dancer in the world, all the people around will appreciate me. Pero ningon siya, but I know, when I die, I will be forgotten. Igsoon ning manindot nga kagabion. I would like to end up this one by saying, sa matag usa ka nato, soon we will be forgotten by men. Kita malimtan bisag unsa nimo kaayo, human nimo lubong, wala limtan na ka. After a week, manay, mana. Hindi naman ka nga nagsunod si mana, balikan, wala na. Ma-remember na lang ka o mutugtog ang imong paborito nga sunata, mutugtog ang mo na lang na. Pero nung ka nga prayas karon, uy, ito wala na. Una nga karon, dali pa yung kayo taminumduman tungod sa atong kayo. Sama ni Michael Jackson nag-iyon, anang tao iidolo ko. Pero karon, pangutanon ni mong gagmang mata, na kailang Michael Jackson, Jackson ni noon, daghan. Soon we will be forgotten. Pero akong ibili ning gabi una, diring dapita, akong isulti kaninyo, kung ang imong kinabuhi na sa Ginoo, it will never be forgotten. Amen? Dili yung ka malimtan sa Dios. Dili yung ka malimtan. Malimtan lang kasi mong bana, malimtan kasi mong sawa, malimtan ka sa imong anak, malimtan ka sa mga tao nagpalibot kanimo. Pero ang Ginoo nato sa langit makigsunan, dili yun na siya makalimot. Wa niya gikalimtan si Moses, wa niya gikalimtan nga pila na to katuig na ana sa unaw na sa Ginoo. Christ will never forget you. Christ will never forget you. Una ni manidot kagabion, as our closing song, I will ask my wife to sing that song, His Life for Mine. Usa ka awit mga kaigsunan nga nagpainumdum kanato, ang kinabuhi sa Ginoo gihatag alang kanimo. Imagine, ang Ginoo misuot og koronang tunok sakit kay sa ulo para ihatag sa imuha ang koronang bulawan. Ang Ginoo nagpakatao sa pasungan kay para ihatag kanato ang gingharian. Ang tanan nga gianto sa Ginoo gidawat na niya kay gusto niya nga ang kalipay nga dapat sa iyaha ihatag diha kanimo. Because Jesus will never forget you. He will never forget you. And I do believe na life of Atilin, sa tanan nga nagigugma kang Atilin ng manindot nga kagabi, you are not forgotten.
you are not forgotten by God. Don't forget the Lord. Ang Dios, magapanalangin ka na itong tanan, maayong gabi, mga higala, mga kaigsunan.